na langga namang goy mga pagturo na to na abi na to insakto maski makasakit na sa inyong isig katawo, makasakit na sa inyong friends, makasakit na sa imong ang mama, makasakit na sa imong iyaan sa dili na maayo, pero maayo ra nimo dayon. Tapos og sawayon ka, masuko ka, no, badlungon masuko ka kung kabalo kag maayo dili maayo, kabalo kag dili maayo nga nakahibalo ka o sa imong kagalingon para nimo maayo, no, masuko man ka, no. So meaning nganong masuko kag sawayon ka sa imong batasan, meaning dili gid maayo imong batasan sa imong isig katawo na ilahang nakita. So kung inana lang ka, no, prove kung para nimo insakto, prove dili ka ngay masuko og sawayon, kay insakto man ka bisa may nasuko sa insakto. Pero kung sawayon man galit ta tapos kay balutang dili gid insakto ato rang gilupot ng pagkalingon ng insakto, masuko jud ta kay maulaw man ta. So ang imong buhaton, quiet and try to change again and again, change gyud lang ga kay bigin maayo agi maayo sa dili maayong buhat.